So kaning mga tao ba in general, hilig ay mamasol. Kinsa mang sala sa gobyerno, kinsang sala sa akong mama, sa akong papa, sa akong ate, sa among mga silingan, sala sa akong igsuon nga gikuha niya ang kwarta nga para unta to sa ako, pero iyang gikuha ang gipaningkamutan sa akong mga ginikanan. Sala gyud sa akong igsuon kung ano naglisod jud puron sa kinabuhi. Okay, sige. Congratulations. Kung ingon ana na malanggani ka o kung ingon ana na malanggani imong mindset, then wala na kay pag-asa. Ngano man kay wala na mo kay kayang buhaton. Imo namang gipangbasol ang tanang naa sa imong palibot sa mga problema nimo sa kinabuhi. Og once nga magreklamo na gani ka, imo nang gikuhaan ang imong kaugalingon ug gahom nga makabuhat og paagi nga imbis ikaw unta tong mutarong sa imong problema, imo na inong gipasa sa uban ang imong gahom nga mosulbad sa imong kaugalingon kinabuhi. Pero kung imo lang yung ihunong ang tanang reklamo, unya ikaw na mismo ang mangitag paagi, siguradong yung kung apisan dili pa nimo masulbad dayon, at least you are moving forward. At the very minimum, you are moving forward. Nagkahinay-hinay o kahanay ang imong kinabuhi hangtod mo abot ka sa punto nga mao na gyud na mismo ang kinabuhi nga gusto nimo.